Mga kapuso, nangita ba mo og kaliguan o kasuruyan nga libre? Libre pagyud ang banlaw kay dunay duol nga tubod o spring. Kung asa kini atong suruyon sa report ni John D. Esteban. Panagsa, kinahanglan pud ta mag-enjoy o maglingaw-lingaw pinaagi sa pagsuroy sa mga nindot nga kalaagan. Dili lang kay pulos trabaho. Pero lagi sa kamahal sa mga palaliton karon, sigurado mangita gyud og barato nga kasuruyan. Kung pwede, libre. Ang pangutana, napakahay libre karong panahona. Aw, naa pa. Sama na lamang niining kaliguan sa Barangay Undanao, Samal Island, Davao del Norte. Walay entrance fee. Gibisita kini sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Kini nga bahin sa baybay, libre ra gyud kaliguan. Limpyo, bugnaw ug tin-aw ang tubig. Daplin ra gyud siya sa karsada. Mo nang imong kaliguan niya. Wa kay bayad na way entrance fee. Libre ra gyud kayo. Ikaw na'y bahala sa imong pagkaon, pwede ra mo plastar sa daplin, magdala ra kag hapin o di ba kaha, bangko ug lamesa. Hangyo lang nako nga unta ang atong mga basura. Kung mahimo ato lang yung hipuson nga atong isegregate nya dalaon nato kung ahata dapita. Iniguman nimo og ligo, libre naman gyud to imong ligo. Syempre imong kabanlawan, libre pod. Higita sa ilahang tubod. Abunda sa tubod o spring ang barangay nga libreng ginakuhaan og limpyong tubig sa mga residente. Nag-awas-awas og way kahuman ng gasa gikan sa lunhaw nga bukid. Importante kaayo ni sa mga residente ug sa mga kasikbit nga komunidad. Diri mi nagakuha mainom o diri pod mi nagalaba. Kung wala ni mo nagingon nga layo jud kay mi kuanan. Sumo gini ang spring na mga dugay na gyud nga giprotektahan. Para sa tanan, no, di lang kayo nga taga Undanao lang magkabenepisyo, kundi uban pang mga mundayo diri sa among lugar. Apan ang gikabalakan basin maapektuhan ang tubod o galing tarungon o panapdan na ang karsada. Kung mahimo, no, ato lang mangita tag pamaagi nga kumbaga iswad sweep ba. Mangita tag pamaagi nga di gyud maapektuhan ang atong patubig diri sa atong Undanao. Libre nato nga masinati ang kanindot niining lugara. Apan responsibilidad usab nato nga kini ampingan. Panalipdan ang bilihong gasa sa kinaiyahan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.